Di matukib ang sakripisyo sa mga emergency responders ilabi nining panahon sa COVID-19. Sa syudad sa Mandaue, kadaghanan kanila way uli-uli na sa panimay ug nagstay in na lang sa command center. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa pag-igo sa pandemya sa COVID-19, nagsilbing staging area sa Mandaue Disaster Personnel ang command center ug parking building. Ang first floor, ang operation center, kundi dito mag-standby ang mga on-duty personnel magpaabot sa mga emerhensiya nga respondian. Sa pagbisita namo, nag-angat ang paniudto maong nabisi sila sa pag-apod-apod sa pagkaon nga didto rasab nila gipreparar. Muduha ka buwan na sukad mi istar sa building ang mga personnel, hapitanan, way uli-uli sa ilang panimay. To prevent kuan ba? Spreading, contamination, inganan na o magita kibaw although mo response me with complete gina PPE. Si Romeo, taod-taod ng emergency medical responder. Matud niya, kinikabahin sa COVID-19 ang labing challenging nga nasinati niya. Perting murag ginatong kuyawa ning COVID on sir kay murag sa primero mag-responde mi murag magkurog karon murag magnanad-anad na. Ano magkurog ba sir kay? Natural lang ti pamilya ang atong giprotektaran ng atong pamilya. Ang third floor sa building ang nagsilbing nga sleeping quarters sa mga personnel. Gihatagan sila sa dakbayan og mga folding beds ug kutsyon aron hamugaway. Ang uban sa tent matulog ug dunasay sa ila mismo nga mga sakyanan. Ang ilang giuna-una sad ang ilang pamilya. Kaya ilang gi-encounter everyday kanang mga COVID related maniguro lang daan safety. Kung gikan mag-pick up og mga pasyente, mo-undergo dayon sila og 14-day quarantine sa lain nga building nga iya sa dakbayan. Ang katong ilang nakuha, positive man gyud. Positive man gyud. So automatic sa among protocol, automatic gyud. You have to quarantine in 14 days. Sa katapusang sesyon sa City Council ni atong Lunes, pasado sa unang pagbasa ang ordinansahon nga nagtinguha paghatag og hazard pay sa tanan nga mga empleyado sa dakbayan nga personal nga may report sa trabaho. Suportado kini sa administrasyon tungod sa ilang talagsaon nga panerbisyo. Katong actually serving sa karong panahon, dili itong mga nag-work at home, stay at home, katong actually rendering service diri sa karong nahitabo nga pandemic. Unya katujong mga frontliner nya ang atong City Budget Office nag-andam na sa lista ana. Lain-lain ang mga istorya sa sakripisyo ug mga hagit nga gitubang sa mga frontliners ining gubat batok sa COVID-19 ang mahinungdanon alang kanila nga nakahimo sila sa ilang tahas alang sa katawhan. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini ang akong RTV Presents.